67% daw sa mga Pinoy, yes, doon na daw at least one mental health issue tungod sa ilahang work environment. Mm-hmm. Mm-hmm. O kini ang mga sintomas mga kasama, ha? Kay basin na sinatin na ninyo kini. Nya wala mong kabalo nga, mao na dahil ninyong ginaagihan. Agoy. So, ang mga sintomas, mauning tired na sige kakapoy. Kanang bago pa lang bagabot, may ganang gumuli na ako. Nakoy kaila. Muli na ko. Oh, uli na ko, inana. Kami naman na, eh. Kaduha, kanang maglisod og tulog, hala. Ay, hala. Ayaw. Ikaw ba ni? Ikatulo ka ng stress and anxiety. Mm. Oh, niya. Napod na ini kanang di ba namo gyud time nga kapoy may trabaho, yes, oy. Pero oh, kung siguro sa gunso na kanang mawad-an na kagana sa trabaho, oh, di nakaka-concentrate kay gusto na kamuli maybe. Nawad-an na kagana. Wag lang tong goals, no. Naasay man gud na pag abot nimo sa work kanang mo ni ako ang goals. Pag, pero ang uban kana ay work related mental health issues. Pag abot nila sa kuan gusto na gyud sila nga kanusa pa man man alas 5 na unta, oy. Kanang magsige kanang nagtambay na sa may orasan. Oh, kanang ana. Kay wag time out na. Sabi naman na. Okay na ana. Then mawad-an daw kag self confidence. Napuday ni Radyo Manan sa feelings of worthlessness. Kanang feeling ni mo, wala na kay pulos sa imong gitrabahoan. Oh, kanang inana. And napuday ka ng eating disorder. Hala! Kanang natapok na ang pamahaw. Paniot. Familiar. Oh, kanang mga inana, mga kasama, no. So, muna ang mga sintomas. So, ingon pa din ninyo, oh, half of the Filipino workforce naka-experience daw o kining 10% nga higher than global average. Oo. So 10% gyud ang mga Pinoy, ha? Ibang papildi ang mga Pinoy kay sagad gyud sa kanila, no, naka-experience aning work related mental health issue. Ngano gud pagkaha maka-feel o nganong kahang dunay mga ingana nga sintomas, na ba sila yung mga giingon nga rason nga juman abi? Oo. Dinhi pa nakabutang, no, kani epekto gyud pud ni sa burnout. Okay. Kanang sige na lang kag trabaho, maybe. Or and wala na ang work-life wala balance. Wala na ang work-life balance. Oh, inana. Maugani na doy uban din ni Radyo Mandres. Mm-hmm. Mas gipili na lang nilang mangita na lang o trabaho. Mm-hmm. Okay, so 68% ang ginakonsidera nga mag-resign, yes, or mag-quit na lang sa trabaho. And then 57%, wala kang kabalo, naga-training na day na siya para sa iyang sunod na trabaho. Okay, oh, naihinana. Oh, nakabutan din eh. Okay. 54%, mas gipili nila nga mag-work from yes, home na manainana. Ubang kumpanya, ginatugot ka na. Labi na ka ng mga working moms. Yes. Oh. And na po'y uban, 50% naga-sick leave. Ah, pero wala yun ay sakit. Aguguy!